Sa unang pagbasa, gihisgutan diri ang pagsalikway ni Jesus sa tao nga iyang gitawag og dili init, dili sad kay bugnaw. Unsa man ang tawagan ng tao nga dili init, dili bugnaw? Unsa man ang timplaha? Init-init. Init-init or inadlaw or sa ato ng in English kay lukewarm, lukewarm. Kana bang tao bitaw nga mo yes karon nya no na sad unya. Mo nay ibugwak sa Ginoo. Kamo, unsa man mo? Init, inadlaw o bugnaw? So, wa mo motubag. So, tingali igluluwa mo sa Ginoo. Nya mao ni ang sala sa taga Sardis. Mao ni ang nakapahimo nilang sinalikway sa matas Ginoo. Mga unsa may renewal? Ang renewal nga mo pili ta, ari batas init o ari batas bugnaw. Kanang way kondisyon. Og di kas Ginoo, pili ang yawa. Og di kas yawa, pili ang Ginoo. Dili kay anha kas tunga-tunga. Nanglitan moingon ang Ginoo, ibaligya ang tanan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Unsa man? Yes or no? Sige. Tubag mo ba? Ingon ang Ginoo, ibaligya ang tanan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Unsa man inyong tubag ani? Yes or no? Pero moingon ka, depende sa tingali. Oy, kay ang man sad ana maka, awa na, init-init na ka ana, iluwa na kas Ginoo. Mo na diri sa atong ebanghelyo si Sakeo, wa gyud siya daghang pangutana. Wa na siya daghang pag kuang-kuan pa kanang palikoy-likoy. Timan-an biya nato si Sakeo, tax collector biya ni. Supervisor pa gyud, head pa gyud siya. Nya kani mga tax collector mao ni ang mga corrupt kaayo nga mga tao atong panahon na. Ano bang agap kay kwarta ba? Mo nang gitawag sila public sinners. Pero pagkadungog niya sa wali ni Jesus didto sa iyang balay, kay nikaon mas Jesus didto, nya kani si Jesus og mukaon ni magwali man na. Di man na si Jesus magsigilag pundo, di man na maghilom-hilom nga kaon lag maayo ba. Kao gamay, wali daghan. Pagkadungog ni Sakeo sa wali ni Jesus, nitindog siya. Unsa may iyang gideklarar? Ingon din siya, "Katunga sa akong bahandi, Lord, ihatag nako sa mga kabos." Unsay sugo sa Ginoo? Ihatag ang tanan. Unsay gideclare ni Sakeo? Katunga. Sakto dili? Uy, tubag uy. Na, niingon siya. Ingon siya diri si Sakeo, miingon, "Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabos." Unsay gisulti ni Jesus? Ihatag ang tanan. Ang desisyon ni Sakeo, Katunga. Ihatag ko ang katunga. Sakto dili? Dili. Di gini siya paigo. Pero doon naman sa siya gisumpay. Awang sumpay sa Sakeo ha? Ingon siya ngadto sa mga kabos, "Og kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siyag upat kapilo." So iyang i times 4 og doon na siya gilimbungan. Nya kay kani mga tax collector, mga corrupt nga tao, malimbungon masad kay ni. Di sa ato padaghan kay siyag ulianan. Unsa na malay mahibili niya? Wa na. Wa na, nothing. Ang katunga iya nang gihatag sa mga kabos, ang nahibilin iya sang ihatag bayad atong iyang gipang tikasan. Awa na mahibili niya. Sa ato pa di ay ang gipangita gyud ni Hesus kana bang mosunod ta niya nga wa na gid tay gikawilihan bisag usa. Kana bang manimba mo dinhi, wa na gyud mo mawili sa inyong balay. Arog masunog to inyong balay, okay ra gyud kayo. Dili ka matandog dinhi. Kana bang wa na gyud, kanang imo na gyud tong gibiyaan. Kana bang inigdesisyon nimong mualagad ka, pananglitan ron, alagad ka, parang ako, pari ko, mualagad ko. Pag naog na ko sa akong kwarto, di na ko maghuna-huna. Ay, nasirad-an baka to nako didto. To ara ba to sa kristan? Ang sakara ba to ron didto dai? Ko lag timing timing on lang to ron. O, anak ko, awa na, di na na mao. Kamo karon, duty mo, pananglitan ron, duty ka, naka-eskwelahan niya, gatudlo ka didto, eskwelahan. Nya, wag yun mo text ang imong bana ba? Wag yun mo text, nya imong textan, wag yun mo reply ka. To, matingalis kabit ning panuway dako. Ana, ayaw, kalimti na lang gina siya. Focus gyud ka sa imong misyon anang orasa. Unsa may imong misyon? Magtudlo. O maestra ka, o empleyado ka, trabaho, accounting, unsa diha. Bisag kung sa imong trabaho, focus diha ay napaghunahunag lain. Og mao nay gustos Ginoo nga dili ta daghag mga distractions, attachments. Og kung ato ning buhaton, siguro gitang dawaton sa Ginoo. Mo na kini si Santa Isabel or Saint Elizabeth of Hungary. Iyag yung gihatag ang tanan ngadto sa Ginoo, lakip ang iyang gingharian, ang share niya sa gingharian sa iyang bana. Kani sad siya, anak man sad ni prinsesa man sad ni siya, kay ang iyang papa kuan man sad, kanang king man pod iyang papa. Nya gibuya sila sa katisang anak sa laing hari-hari, mga dato, mga dagkong dato didto sa Germany. Pagka minyo na nila, siya nga bisag 14 pa edad, kana bitang babae, kana inyong anak ba, 14 pa edad, musugot mo kaslon? Ha? Dili? Nganong di man mo musugot? Kay way buot, no? Ikaw, sus, wa pa na'y buot pa dir. Pero si, kani si Elizabeth, 14 yang edad. Si Mama Mary, 14 sa edad. Bana-bana. Muna sa atong canon law, sa atong canon law ba, simbahan, ako lang ning isulti ninyo. Sa canon law, sa universal law sa simbahan, ang minimum age sa babae para pwede kaslon, 14. Nya ang edad sa laki, minimum age sa laki, 16. Muna sa atong universal law. So kung namoy anak diha nga 14 edad, nya naiuyab siya 16 na edad sa laki, dadaan nyo din eh, akong kaslon. Lagi. Kaslon lagi nako. Di mo to? Kaysa magpuyo-puyo, bisag 30 pa'y edad, bisag 20 pa'y edad, nya nagpuyo-puyo, kana, maimpierno man na. Pero 14 edad, 16 ang laki, 14 ang babae, kaslo nako. Unsaon man ako pagsiguro nga matured sila, nga dili sila, dili binata ang ilang pagpakasal. Unsaon man ako pagsiguro? Ako ra gyud silang pangutan-on, ug wa pa ba sila mag-sex? Wa ba sila maghimo sa premarital sex? Yang maingon sila, "Wa gyud, Father. Kay gahuwat gyud mi nga inig humagkasal una pa gyud mi mag-sex." Aka na, matured na. Kay daghan kay karon nga mga tiguang na lang ang mga edad, mga immature. Usahay gani ang gawali, immature. Kana bang dili ka pugong sa kaugalingon? Kana bang murag hayop? Kadaghan diha nga akong gipangkasal. Murag sa ako tingaling 16 ka tuig ros pagkapari, murag og tinuod lang to ilang gasulti, tulo pa kabuk akong gikasal nga niingon, "Wa pa gyud mi mag-sex, Father." Mga tulo pa kabuk, sobra na tingali mga hapit na tingali mo 1,000 akong gikasal. Mga kwan, tulo ra kabuk. Kana kung wa to sila mamakak. Basin sa tiyog moingon to, "Pareha nimo, Father, mamakak." Kana mo na matured. Oh, wa gito sila. Mao to nga nasanta si Isabel sa iyang pagkaminyo hasta sa iyang pagkabyuda, nasanta siya kay ang iyang pagsunod sa Ginoo matured kayo. Way nahibilin, ang tanan gihatag sa Ginoo. Gipangutan na siya sa iyang spiritual director sa dihang gapinal na siya. Ang iyang bana nasakit tingitog COVID kay gihilantan raman, namatay dayon at age 22 ang iyang bana. Siya sad mga 2 years after matay pod siya. Buton say sakit niya to, hilanat sa siguro, COVID sa tingin to, dali lang kay namatay. Gipapangutan na siya, "Unsa may imong gusto? Unsa may imong last will?" Ingon din siya, "Ang tanan nga mga bahandi nga nabilong sa akong pagkaako, akong i-turn over sa mga kabos." Ang tanan gyud, ang tanan. Adtos mga kabos. Ah, nindota, no? Kamo, turn over mo sa mga kabos. Ni adto ning tanan akong bugas sa mga adik. Mana mo? Anong lain makay mo tinanawan ako di ang tuo. Og mao na siya ang challenge. Nga wa gid tay ibilin, ang tanan ihatag ngadto sa Ginoo. Nya kinsa may pinakapinangga sa Ginoo? Ang mga kabos. Nya kon kita sad mahigugma sa tas mga kabos, aporting suura nato sa Ginoo. Mao na si Sakeo, ang iya dayong resolusyon, adto kos mga kabos. Ah, gideklarahan din siyang Kristo. Ni unsa may declaration ni Kristo? Ningon siya, "Karong adlawa miabot ang kaluwasan niining balaya." Salvation has come to this house. Pagkanindota, tibuok balay sa Sakeo naluwas tungod kay gihigugma na niya ang mga kabos. Mao nay nindot kaayo nga epekto kung wa na gid tay gipanagan-an sa pagsunod sa Ginoo. Ihatag sa Ginoo nato ang atong gikinahanglan, which is salvation, kaluwasan. Mao nay gitawag og generic name sa happiness, security, holiness of life. Gitawag na siya sa generic name og kaluwasan. Total lasting happiness, lasting security, and lasting holiness. Sige, manindog na ta.